and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Pag naman, 60 magpalantaw. Maglihok ang ako mga mata. Idol ko man to. Parang tanaw ko sa malibot. Di ko gusto masugamak na sad. Ha? Lisod kayo masugamak na sa atong amaw nga bayhana to. O sabay problema nga nabalik man ta sa agi, Glenn. Amo lang nakitaan si Satanas, ante. Maong milikay ko. Milikay ko. Wasad ko makabantay na. BSI, ante. BSI. Unsay BSI? Arang-arang, mitubay. Bangag sa ilong. Hanggaw. Hasta ko. Nalingaw magugugtanaw sa cellphone. Ako kay nakapiyong sa kadiyot o nawag tangkos ere. Pangitatag safe nga lugar para magkakaunta. Tingali karong taon-taon, masanta na sadang ato agtumong sa pagkaon ha, kay naan na sa tong hudiya nga pulen. Ako rin siya kitkiton. Relax, Yaya. Relax. Relax. Dili madalag relax niya akong kagutom ng taon dong ay. Basta ligig masaag to din yung karahong babae. Ako gimuang ko niya ba? Makalagot yung kay hunang-hunaon nga hangtod karon. Magsigil ang gihapon siya bukod niya. So, sa marason? Siya pa'y nagkasilala niya. Siya pa'y masuka. Sabang utuka na niya, oy. Bulinaw. May tama ka dyan, madam. Tawa kong dako. Agaw, sabi ka, sulti ni Marigaw. Kumao kung murag may isulti yun ka. Bidoon yun ka. Sabar ikaw eh. Pastilan. Bitaw, gamay lang ang pag-antos. Magkakaon na kita. Maayo doon, uy. Ikaluoy na ba ining bata nga wa na magtingo? Ay, gutom na katingali kaayon eh. Gusla na gini. Di ba, Alea? Wa pa man, mami. Busog ko kaganiha sa among gikaon nga kamuti. Kamote? Oh, nakailag kag usay kamuti, mami. Sobra pas kamuti ang nailhan ni Mama Alia. Problema sa min sa una, God. Nagdako ko nga nagilaid sa kalisod tungod kay hawa sa tayo may mahimo sa una. Dili ba, Ma? Tinuod na. Pero tungod sa paningkamot, nahawas rigid gihapon og nakatilaw sad og gamahing kahayahay. Pero kontento. Kana, kung makataon ka lang sa pagbati og kuan, kining kontento, Kana. may adlaw ra gining hatagan ka grasya sa Ginoo. Kana. Nga, inay mo reklamo ta, Oo. maninguhan na lang hinuunta aron nga wangat ang pamilya. Oo, muangat. Makita mo, maangkon ra nimo sa dili nimo madugay ang damhon nimo mga damgo. Damgo. Unsa man taong kagaw eh? Unsay gusto nimong i-take, Alea? Ay, paracetamol! Yaya, careful. Wa ta sa ato. Maogyod. Adto ra ta mo bahakak sa ato. Kada bang dili ta makadisturbo sa ubang mga tao. Ay, lasure! Ang ngayon yun tuod nga kini ang inyong ikauban din hidong. Para way laay. Unya, gamit pag yun kaayo. Kung gusto si Yaya, okay kayo ko. Unsa man ya? Ay, unya na lang tama. Unya na lang nato sumpayan ang atong istorya ha kay nagapaingon na dinhi ang kanang food server. Ngaon sa takitingalig mabuang na ko ina. Uy, hala, mugwapa siya sa muto kung mukatawa, no? Ako, Yaya? Dili, ay, kitong bata ba? Oo. Correct, Jed, Yaya. Alea, unsa ganito'y gusto ni mong kuhaon? Ay, of course! Kanang gibit-bit ba ni anang food server, kay gigutom na taong kainin siya, day na! Nak, ayaw na lang yun nagtandugas chay-chay, be. Kay, maura yun ni akong stress reliever. Si Shane na lang una ang anha ni mo. Pero, kalit naging nagmagulanon si Alea.
Ngano ka? Aliyah? Unsa imong problema? Oo, sir. Kuya. Mura lagig. Kahilakon ka. Kabantay. Nainamdam ra ko nila ni Papa ug Mama ug sa akong mga manghod. Mayo untag nakakaon na sa sila. Uy, Naibaw ko, nga diligin mo tugot ang imong amahan nga magutman ka, Aliyah. Di ba? Kugyan masagayin yung amahan nga matiman ninyo, di ba? Di siya makatugot nga magutman sila. Usa pa, ipaniguro na ko nimo nga makatilaw silang tanan ini mga pagkaon nga imong gikaon karon. Kay nag-order ko para nila. Ato na mada karon inig hatod na mo iglini mo, okay? ginaginahan ko ninyo. Salamat kaayo, sir, ha? Pahimutang ikang istorya daw. Gusto ko nga makakita o makaila sa iyang mga ginikanan, anak. Karon ma, kay mo kuyog mata sa paghato ni Alea. Aha! Uy, maayo ka ha? Kay nga naman di ay, Glenn. Katiin ko ha? Nabalaka lang ko. Kana bang, dili ko uya malingos, biyahe anti ba? Basig, girahan na ka nga, mamahuway una mo si Shane. Ni anata, maong manaog pa ba ko? Lahos na taoy, lahos na. Gusto na kong wadon ang akong tensyon nga naghari na ko ganiha. Diyang nakita na ko si Pulin. Oy, hinay, Glenn. Kalom ba ining atong gidulngan? Tingalig mamatay tagkalit, ha? Dili pa ko andaman ang katapusang biyahe, Glenn. Mauna na yung rason ganing ha. Ganon, dili lang unta ka, naku pa ba nun ba, anti ba? Para dili ka maiging sa atong agianan, libaong. Mag-agi ba day tagkalisod paingon dito sa ila? Dinira madapita sa mami. Uwa naman dito sa unahan. Okay. Del, ingon di ay ini karisgo usahay ang inyong mga biyahe? Nga naman na, anak. Kinirabag yung mga klasiyas dapit ang pwede ninyong taakan. Wa mami gipili ma. Una, cut-in ko gamay ha. Mas tindot magod ka ng 3 ringgit anti ba? Tindot, kumantay ka? Libaw na ka, aning mong anak, naahan ginig challenge. Unya, musugot lang sad kang maamong. Ang kalipay ni Gaudil, ante. It means, ang iyang kalipay, akong kalipay. Kung di siya kapanihapon, di siya ko kapanihapon. Ana. Hanggaw. One heart. Nagtamo lang yun nga, nagparihas ang among mga hilig. Parang kalipay yun na mo nga, magkauban ni. Uy, akin, doon lata. Si tatay na naglakaw, di ba? Papa! Uy, Ay, pasalo ako ninyo. Misinggit ko. okay ra, darling. Kana, hunong igaw. Pasakyo na to siya. Hunong bitaw ko. Tay, ano naman? Eski, sakay ka? Ay. Sakyo na to. Sakay na. Ayaw lang si Roy. Salamat na lang kayo. Mula ka ako, total. Doon naman lang. Ayaw, sakay diri kay init kayo. Ayaw lagi, sir. Salamat lang yung kaayo. Sabi niyo, nalipay lang ko kay nabalik na di ay mo. Sige lang, mag-abot lang ulit dito sa bahay. Tiyo, Oy. naana sa Aliyah? Nagsunod sila. Abaw, dali diri ada be. Tabagi ko be kay wa si tiya di mo. Tuay gilakaw. Ngano di ay, magunsa di ay tatiyo? Ay, mangkuan. Mangandam to ay. Timanon to ang nangabot. Tingali gigutom to sila. Gaw, pwede ba mauna mo si Aliyah? Tabangin siya dahil sa iyang mga butang? Kaya dili niya makaya nga siya ra? Ako mutabang ko. Tana, Alea. Ako mag-unsa man ko. Musunod na taon niya, ma. Pahuway lang sa kadiyot. Dali na, Alea. Ate. Mami, muuna ra ko nami. Okay ra, Aliyah. Kami rin si mama ang magkuyog. Sige na, love. Okay, kuya.
Ma, gusto na nako i-picture diha nimo ang sitwasyon sa Pinoy-ana nila ni Alia sa pagkakaroon. Grabe gid ka makaluluoy, ma. Hinoon ko maghisgot og palibot nindot. And I'm sure you will love it too. Pero ang bahay lang gid nila sa pagkakaroon. Dili makaokupar sa atong gidakanon. Maong, we have to stay outside.